gyud ibalik na po ko cinta. Uy lo, cinta gyud ibalik gyud cinta. Ani. Daplin ta ani. Direk mo overtikan kita ning mudagan og mga 140. Yo. Cinta ra. Dari maka 100 siguro ko kay lugsong man 100 yun 100 da abot lagi 100 100 rin yung kong lugsong okay da 100 lagi kong luksong lagi yung nga maabot 100 abot na yung 100 lagi saya nga di maabot 100 ha isa na yun na di maabot 100 ha na lagot na mga na po ning bus kontra kaya na ko ni mga bus kontra kaya na ko ni tanawa magilog-ilog og dalan nagsalig ni kay dakong kabaw ha kumbasa ka dire paningkamot jud diha nga makabuylo ka ha sige kurbada relax oy relax kumbasa ka dili di ko ka overtake nimo ha dire ka manglaktod ko dire laktodan ako siya kay para ma-overtakean karon ka lang basa ka lagot ko nimo ha sige paningkamot jud og kusog paningkamot jud kiduol nako Yamaha ba ni ha sinakalimot ka ikaw unsa man ka nga klase nga bag mukating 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 imo di kong screenan dai ko nimo ha screenan dai ko nimo ha bantay kay dool na kay ko ha screenan dai ko nimo ha screenan dai ko nimo ha da oy kada kong kabaw agoy na overtake ka na po sa bus ako tinudon ikaw imo kong screenan ganina ha imo kong screenan ganina dili ka maka-overtake na ko haha ikaw ha gukod bus imo kong screen na lagot ko ha tuo kag di ni ko so Yamaha ni asa naman ka karon nga basa asa naman ka nangita pa ko dimo kini mga wingban agoy sita agoy ang tambuki ko oy dagan taon ayaw in taon ng pagbaklay napa ko usa ka vertikan kini karon giduot ako 90 sa gatos overtikan yun na ko siya murag iris uy ayaw pagpasunsyo niya Ginoo ko ayaw pagpasunsyo niya kay dili na siya stage sa dala na Drako Piloy na maligya og isda akong overtikan udang ko ni makul kay basigwa kay halin ron daghan pa kayo ko pang overtikan daghan pa kayo ko puruton ko ni silang tanan tungasa
Mitungas ko og 50. Erase 1 2 3 4 5. Erase. Op. Erase tungaon. Sas. Walay mga mats. Hinay kay managan. Hinay. Oh, ni-speed ko sa isinta. Magoy ang XTG ni Builo ang XTG. Ulob. Ni Builo. Uy, iro. Ayaw ito, iro. Ayaw. Uy, stop. Stop man, stop. Eta. Stop. Uy, klik ko. T7. Halakakol. Agoy. Agay naglamu-lamu. Halakadakpon juga sa unahan na rin po sira ba dito. Agoy, dakpato ninyo kol. Agoy ang isda-isda ni Utropod. Agay ning isda-isdaan eh. Bebe, kinsa po may musunod. Dili mo makahulat ha. Ikaw ang isda-isda ka. Imo kong giuberti ka na. Karon ka lang. Karon ka lang ha. Bira. Oh. Uy, wala pa day. Wala pa man day. Uy, klaro. Ataya. Sorry. Wala pa man day. Sorry. Ito ako. Wala pa man day ito. Sorry. Ata day. Ay, ako gambasya na to katungkuan. Sus Ginoo ko. Sorry in tawon. Ay, wala gina ko gituyo. Ay, nako Ginoo ko. Yatis gid niyo. Kining piskar lagot ko ano. Pero iya kong gibertikan ganina, tanawa. Tungod sa kong pagdali-dali. Naglagot ko nimo. Asa naman ka ires. Napa to isa? Turaw. Itong miyo ha. Nganong nagunaon naman ka? Ha? Nganong nagunaon ka? Unsay problema nimo, ha? Ay sos kaminos man din ninyo. Unya naguna-una mo tanawa dito sa traffic light, naglumba na lang noon mi dito. Lagot ta jud kay kostanan. Na isa ka traffic light rin dapat dili na nato ni sa Bigoon. Dapat magtarong na ta. Kaya delikado madagpan ta. Hapit na ba ko nadakpan ganina dito sa sentro sa El Salvador. Kani laging mga style lagi nga. Oh, 96 rabao. Pero tira ba yung taas sa linya 96. Haha 96. Silong ta.